Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ko niyo sa pangan nga Angel, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka mga anak. Taga Bohol, punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagpanarbaho sa akong papa. Dugay na siyang nagtrabaho ining maong usa ka shop. Aron ni hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, pwede mo trabaho si Papa? Napalagi ang motor. Dambot na ng amahan ni mo eh. Sakit man kuno iyang kilid. Ha? Kaya nga naman, Ma. Na, walagi ko kahibaw. Ato na pa-doktor si Papa, Ma. Ay di gani mo sugot. Mamugos man gani unta na og duty ron. Kag iya ko ng trabaho, nabalaka siya. Pero akong gipugngan. Kaysa tan-aw nako, di man maayong iyang gibati. Kung maulagi na, ato na siyang ipa-check up si Papa og doktor, Ma. Ay, kung maupod na, ikay sulti dito. Kay gahi lagi kay o. Gipainit lang hinuon kog tubig ay. Kay mo inom lang kuno siya inini tubig. Sus, uy, magsilbi, bagod na. Be, ako'y ingon, be. Ako'y pugos. Di, lagi ko pa doktor. Ari. Oo. Di ako na pa. Di pa ka bang pa-doktor, pero aray. Kaya ba pugso lagi ko ninyo ng padoktor-doktor? Oy, di lagi ko ganahan. Panuhot na lagi ni. Pa. Oy, Militon. Naibagit kong di na panuhot do. Ha, kanang nagbuntag kang way tuogs kasakit. Hapit na gani na mahurot ang haplas nato ginaplas na mo. Apan mo rag nagkagrabe na gidod ng gibati ni mo sakit. Ay, so na ninyo, oy. Upay sakit kayo. Pa. Tanan lagi sa ospital. Kay basig unsa na. Paita. Usara man sa paubanon sa pasyente sa sud. Si Mama rin yung nakasud ba ni Papa. Naunsa na makatos Papa ron. Angel, anak. Oh, Ma. Nagilak man ka. Naunsa mas Papa? Operahan ko nos papa ni mo sa appendix. Unsa? Daan pagit kong dito ordinaryong sakit ang iyang gibati. May nantuson masagunas Papa ang sakit. Uy. Asa man yung taon-tahan ni kwarta, Angel. Aron maoperahan sa papa ni mo. Mangita tagpaagi, Ma. Para maoperahan na si Papa. Maato sa kus kompanya nga iyang kitrabahoan. Mangayo kong tabang dito. Ikaw unay bantay din yung papa ni mo, ha? Okay, sige, Ma. Maayo unta og mutabang ang gitrabahoan ni Papa. Mutabang sad siguro, oy. Kay dugay nagong nagtrabaho si Papa nila. Oh, si Mama. Hello, Ma. Salbahis ning gitrabaho ang papa ni mo. Ha? Kaya nga naman, Ma. Gawa sa akong paghangyo nilang tabang gud kay operahan sa papa ni mo. May hangyo sab ko nga patasan nilang sweldo ni papa ni mo. Ipaimos lang na lang nako kay ni ana mangyud ko dire. Unya, Ma. Nasuko man noon. Unsa? Wa pa'y gihatag maskin pisong ilang amo nasuko pa. Demanding ko no ko nga igo raman unta kong mihangyo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sa akong naibawa ni Papa, 24 ka tuig na siyang nagtrabaho ining maong shop. O wa gyud mo increase ang sweldo ni Papa. Hinungdan nga nihangyo unta si Mama dihang nakahigayon kini og adto sa trabahoan ni Papa. Apan, nasuko ko no hinuon ang amo ni Papa. Unya, Ay, salamat. Ni ana kita sabay. Nakauli na gyud ta human ka maoperahi Militon. Pero mao lagi. Bago ka trabaho og pilag adlaw og naputos pa kita sa utang. inaguna-una, uy. Samtang buhi pa ta pa, ug may trabaho pa, makabayad na lagi ta anong tanan. Mauna. Ang importante nga naluwas ka na atong gibati nimong sakit Militon. Nos ama ko kapalik inis trabaho. Ha? Oo, unya na lang nauna-huna, uy. Bitaw pa, ayaw sa ana, uy. Mahuna ni mo ana, uy.
Og imong paningkamutan nga maayo na ka pa. Mao. Ayaw gyud pabughat-bughat aron malagsik kag dali ha. Kay gusto ka man kahang makatrabaho dayog balik. Angel, anak. Oh, pa, nag-uniform naman lagi ka. Oo. Balik ko sa trabaho, nak. Ha? Okay na di ka pa. Okay na kina ko eh. Lagsik na ko. Mong balik na kong trabaho. Kay, laay, kung watay madawat ka sweldo, matay kisinas, oy. Watay kwarta. Kay, no work, no payment me. Paita sa dali niyang gitrabahoan pa, oy. Wa day sila consideration nga nasakit man ka. Gioperahan gud ka. Usaot naman, kung mao na ilang patakaran, watay mahimo. Trabahan, man ta. Pa. Ma, musugot ka nga, mubantay sa akong anak. Nga naman. Kuan, manarbaho na lang unta ko, ma. Aron makatabang-tabang ko niyong papa og bayad sa inyong utang pagpaopera ni papa. Ako'y bayad atong ako'y nakapangutang sa akong mga igagaw, ma. Ay, nya na desisyon ni. Oy, Angel. Kay may magmusugot ang bana ni mo, ana. Nga mabiyaan ni mo ng mga bata. O, basig nakahangyo na tos papa ni mo ron siyang amo nga mobali. Aron ka bayad-bayad na tos atong mga nautangan. Oh, mas papa ay. Basig may dana ning kaayuhan. Hindi mo nga akong amo pag-anto ni mo niya, di operahan ako ba sila? Ha? Kay nga no, andi ay pa. Nasuko mo na ako. O gisupot-saputan ko. Unsa? Ora, gihingandan pa kong dili mao. Nagpugong lang yun ko. Apal kasukman ko na ko eh. Ha! Mupainit ang ulo ko kayo ako'y kwarta. Pa! Grabe na ang pailob ni Papa sa iyang amo. Apan hadlo ko nga maupos na ang iyang pailob ug makasa na noon siya sa iyang amo. Unya, sobra pa kahago si Papa sa iyang trabaho, kay maskin personal nga sugo, sama sa pagbayad og bills, isugo pa gyud nila ni Papa. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, dugay nang nagtrabaho akong Papa sa shop, og sukad masukad, bisag nagmahal ng mga pamaliton, wa gyud increase si Papa sa iyang sweldo. Di ba? May minimum wage man unta ng basihan? Ikaduhang pangutana, 24 ka tuig nang nagtrabaho si Papa sa maong shop, ug wa kaabot sa minimum wage karon ang iyang sweldo. Ang karaan pagyud sukad pagsud niya. Nasayop pa di ay ang akong inahan sa paghangyo og increase? Ikatulong pangutana, murag na lain ang amo sa akong papa, dihang nihangyo si mama og increase sa sweldo ni papa sa iyang amo. Og saput-saputan man kuno si papa og pangitaan na og bikil sa trabaho. Unsay buhaton namo ani? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung pananglit paundangon na lang namo si papa sa iyang trabaho, kay mahadlok sad mi nga makasa si papa unya sa iyang amo. Mabayran ba si papa kung moboluntaryo siya nga mo resign? Unsay angin namong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Angel. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og problema na may punto legal. Of course kay abogado man ko, pero ay mong kaguol kay kanang mga medical ninyo nga mga pangutana og problema ay sulbaron po ng Dr. Rene Obrano. Busa, ipadana na inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain og klase-klaseng pamaagi ay mong kabalaka kay madawat man ginanamutan na ninyong mga suwat, guys. Daghan sad kaayo mig madawat. Uy muna, kumplituhan gyud na kay kung mas kompleto, mas sayon man mahimo ag dramas kahanginan. No magpasalamat di ay taoy sa ato ang mga scriptwriter, sa ato ang director, sa ato ang mga technician, artista sa kahanginan, no? Kay mga spinner, kay sila'y naghatag og kinabuhi sa ato ang mga programa, sa inyohang mga drama, no? Ugwa, sila di man mumalingaw, ug mo diretso lang tingali kog storyas panghutanag problema, unya way drama, murang di kayo mumalingaw da, di ba? Mauna, thank you kayo and over the years, kuyog gyud gihapon ta. Greetings to
Cristilin Ann Kabatingan, Kilong-Kilong Enero, Aya Remonte, Milipatak, Jennifer Tabanao, Romagera, Fikat Nimo di ini. Hello, Attorney Elaine, beautiful inside out. Maayong adlaw, avid listener kaayo mi. Nimo diri sitio Bunga-Bunga, Bayawan City, Negros Island. Pa-shoutout mi, Attorney. Salamat. Jairus de la Cruz, hi, Attorney Elaine, from si Dalaot, no? Greetings also to you. And kinsa pa man ni Jonathan Garay, Joyce Lian Laan, ug si Jairus de la Cruz, no? Greet po na nato sila. Hello. Shout out ninyo. Kumusta man muntanan din ha? Letter sender punto legal ta karong adlaw, gipadani sa kiniyang akong suliran official writer stage. Si Angel nga taga Bohol ang ato ang letter sender karong adlaw. Mao ni ang iyang suwat. Taguan na to sa pangalan nga Angel Minyo, duha ka anak, punto legal yang pangutana, kabahin sa trabaho sa iyahang papa. Iyang papa nagtrabaho manig usa ka shop, nga nagka-problema maning iyahang papa kay murang pabuhato naman kuno siyag mga trabaho nga di na related, no, sa iyahang gi-applyan niya, hago na kaisiya mga personal nga sugo. Unang pangutana, dugay nang nagtrabaho ang akong papa sa usa ka shop ug sukad masukad bisan nagmahal ng mga pamaliton, agoy wa gyud increase si papa sa iyang sweldo. Di ba may minimum wage untang basihan? Correct, naay minimum wage, no, nga basihan gyud. Di lang kay ko sure kung pila minimum wage sa Bohol. Basta in Cebu, I think mga 400 naman siguro may kapin. So, dili rapod yun na ingon ana ka layo, no? Ang minimum wage sa Bohol pod kay pari-pariha raman ta Central Visayas. Murang pariho raman na tanaw na to bi pila man yung minimum wage sa Bohol. Kay by region man ni ang kaning mga ginakuan nila. Be, under kung mga class A man siguro ni unsa may mga nagkalain-lain nga naay mga wage increase sa Central Visayas atong tan-awon pila minimum wage diri sa Bohol be. Kay ang kana minimum wage mao man gud nay giset sa tripartite. Kani mo na ni 435 sa Central Visayas. So I think more or less diha ingon ana siguro ang minimum wage pud sa Bohol, no? So mo ni nga mo'y dapat natong sundon kay mo man gingon sa balaod minimum mo na dili dapat moubos ana. Kay naman tay gitawag na labor standard. Labor standard mauna siya ang pinakaubos nga dapat i-comply sa usa ka management or sa usa ka employer nga dapat ilang ihatag ngadto silang mga empleyado. Dili na required nga maghatag ka pirmi og yearly increase basta kay mo conform lang gyud ka sa minimum wage nga gi-prescribe sa balaod. Ikaduhang pangutana, agoy 24 years na nagtrabaho si papa sa maong shop ug wa kaabot sa minimum wage karon ang iyahang sweldo. Ang karaan pagyud sukad pagsulod niya. Nasayop ba di ang akong inahan sa panghangyo og increase? Wala man kay man pud na ninyo, no? Pila raman hangyo manggani, dili manggani demand, no? Nga kana siya katungod man ta gani na ninyo. Dili na sayop kay dili ra baya sila mo'y nangaon. Hasta pud baya kamo, hasta pud baya kita. Dili ra baya sila na ibera nagkurente. Kita pud dili ra sila na mga gipaskwela. Dili ra pud sila na nagsalig nila. Usahay gani mas pa, no? Mas pa ang mga nagtrabaho. So mo na, no? Unya, ikatulong pangutana, murag nalain ang amo sa kung papa dihang nihangyo si mama og increase sa sweldo ni papa sa iyahang amo ug saput-saputan man kuno si papa og pangitaan na og bikil sa trabaho unsay buhaton na mo ani. Kanang pwede ba gud mo moadtog labor ha kay katungod ba gud na ninyo nga pakigkuan lang mo ba nga murang angay pud tingali mong himuan lang og adjustment or increase kay mao man punay makatarunganon ug makiangayon, no? Wa man na mag-ingon nga tudluan na tog reklamo og bati. Ang ato alang tudluan ta mo kung unsa inyong katungod ug unsa man pagprotektar sa balaod ang mga empleyado, no? So at least kana lang, no, pwede makamuadto didto mo reklamo, dili gud mo file og kaso right away, naa pa man gyud na stage nga pwede pa ipatawag para mag-mediation or magstorya, no, maghusay mo man gitawag ana. Ikaupat og katapusang pangutana, kung pananglit
paundangon na lang namo si Papa siyang trabaho kay mahadlok sa ming makasala si Papa unya sa iyahang amo. Mabayran ba si Papa kung mo voluntaryo siyang mo resign? Unsa may among buhaton? Okay. Kung way polisiya ang inyuhang kumpanya si mong Papa nga o kanang mga retirement nga plan ba, early retirement, kanang mga ingon ana, kung siya ang voluntary nga muhawa, wa gyud pabaon nga mahatag ang kumpanya niya. So ayaw lang sa siyang paundanga kay di man gyud na mao ang akong makita pud nga solusyon. Ang atong makita nga solusyon is mudangop ta sa Department of Labor and Employment aron pagpanghangyo didto nga matabangan mo ngadto sa iyahang amo nga masturyahan ug pahibawon nga oy murag wa man ka naka-comply sa minimum wage, sir. Pahimo ba nga i-comply lang ni nato kay 24 na pud baya pud katuig ang imuhang Papa. Di pud na nato maingon nga part-time kay kanang 24 na siya katuig but pasabot regular na siya nga empleyado kay gikinahanglan man ang iyahang trabaho or ang buhat niya dinhas kumpanya, no? So at least ma-protected lang ang iyahang katungod isip empleyado. Kay naa man tay labor standards law nga angay pud sundon sa mga kumpanya. Mga suking tigpaminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.